Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Maayong adlaw kaninyong tanan mga kakape at balitang agraryo. Ano sabta karon aron makig-uban og maminaw sa unsa man nga manindot nga mga istorya bahin sa kinabuhi sa ato mga agrarian reform beneficiaries. Ato masaksihan ang istorya sa duha ka mga magsuon nga mga agrarian reform beneficiaries gikan diha sa Dar, Sarangani Province. Okay, so karong buntaga atong makauban via Zoom diya sa Sarangani Province o dinig ko karon sa studio sa DXMD Arimen Jensen. Maayong adlaw, maayong buntag kanimo sir. Pwede ba nimo ipailaila ang imong kaugalingon sa mga tigpaminutes DXMD Arimen Jensen o sa ato mga kakape at balitang agraryo? Maayong buntag kasamang Imer. Ako din si Binji Sambilad. Nagpuyo sa Barangay Kabatyol. Ang edad 32. Okay, Sir Benji, salamat. Puhon, ikaw makadawat na gyud sa titulo sa imong yuta pinagi sa Department of Agrarian Reform. Unsa man ni kadako ang yuta nga imong madawat ang titulo, sir? Og unsa may mga tanom ang anaa ani Sir Benji? Ang yuta na akong gitika na 3 hectares kapin. Okay. Og naay mga tanom nga lubi, saging og mga lagotmon. Kaning yuta, Sir Benji, unsa naman kadugay nimo nga nag-uma ka aning yuta karon? Mga sugod na kung nag-uma, mga 15 years na akong nagsugod og uma. Kinsa na ka katuig nga nagauma ana, Sir Benji? Dugay-dugay na gyud nimo kini nga natikad. Pero pwede ba nimo masaysay, sir, sa amo akong paunsa man ka napili sa DAR nga mahimong Agrarian Reform Beneficiary, Sir Benji, di Sarangani? Usa ko napilian sa Department of Agrarian Reform na inigkuan nga nidol sa mga government nga magpa-survey sa among yuta. So na giagyat ko nila nga surveyon ang yuta mo, wala kong nagduwa-duwa nga ipa-survey kay ingon sila na ay madawat nga maayo para sa mua. Sa dugay nga panahon, unsa man ang mga kasinatian nimo, sir, isip mag-uuma, Sir Benji, o gapaunsa nimo ni sir nasulbad ra pod? Gikan sa akong pag-uma gyud, kasinatian ako nga mga struggle, ang presyo sa among mga produkto barato. Og ang among kadalanan lisod. Og nasulbad lang nako nga nasulod ko og usa ka asosasyon. Okay. Nga dagan gipagsulod nako og asosasyon, dagan natabang sa mismo sa akong kaugalingon isip usa ka membro sa asosasyon. Nakahisgot ka sa asosasyon, sir. Mauni ang asosasyon kun diin membro mo sa imong igsoon, di ba? Pwede ba nimo ma-share sa amo, sir? Ani Sir Arman, kung unsa may operasyon sa inyong asosasyon o unsa may nadawat niini ang inyong mga asosasyon usab gikan sa DAR? Pagsulod nako sa among asosasyon, nagbuhat kami og bayanihan nga ang usa ka uma sa usa ka membro nga magtinabangay nga dakong tabang sa kuha kay magtinabangay kami dali ra mahuman. Ang nadahatag tabang sa kuha sa mga asosasyon mas dali ra gyud siya makuha nang usa ka uma kung daghan ng maglihok. Okay, Sir Benji, hantod karon ang bayanihan usa gihapon ka aktibidad sa atong nasod nga nahatag sa Department of Agrarian Reform nga nagasuporta ninyo ani og siyempre unsa may nahatag sa DAR o Agrarian Reform sa inyo, ha? Usa nahatag sa mga sa DAR ang mga equipments o ang mga
pareha ng corn sealer o mabutay nga traktor. Unsa may gusto nimo sir ipaabot sa DAR may tungod sa atong ginahandom nga titulo karon nga maimuha na gyud ang yuta? Ang gusto na kong mapaabot sa DAR nga hinaut nga maabot ang gipaadugay namong gipaabot nga titulo. Sa imong isip ka mag-uuma Sir Benji, unsa pod imong gustong ipaabot nga parihas nimo gapaabot usab og titulo sa yuta? Sa akong kauban nga mag-uuma nga nagpaabot sa titulo, hinaut nga magapaabot ta kay kini na moabotay na jud. Og sa katapusan sir, nako pangutana, unsa may imong gustong ipaabot sa Department of Agrarian Reform o bampang ahin sa gobyerno nga nagasuporta sa imuha og sa inyong asosasyon diha sa Sarangani Province? Nagpasalamat ko sa DAR nga moabotay na amuang titulo o daghan pang natabang sa mua ang DAR ang bahin sa food processing, paghimo og wine. Dili man DAR ang nagpakuan na to, pero sila gyud ang nagkuan sa mga nga kana nga training amo ang tambungan kay makakuan mi sa amo ang panguma nga mas dagan pa ming mga among produkto ma-process. Og dagan pang mga training nga gihatag si DAR sa mua. Dagang salamat sa DAR o sa lain pang ihensya sa gobyerno nga ampingan namo ang ilang gihatag nga tabang kanamo. Okay, salamat kayo sir ha. Dagang salamat sa imuhang nga presensya usab sir og sa makapadasig nga pagpaambit sa imuhang nga kasinatian isip usa ka agrarian reform beneficiaries. Sir Benji, karon ato pong paminawon sir usab ang istorya sa imong igsuon nga si Sir Arman Sambilad. Maayong buntag kasamang Imer. Okay, maayong adlaw kanimo sir. Pwede ba nimo ipailala sa atong tigpaminaw ang imong kaugalingon? Labi na sa programa sa DXMD RM Jensen sa programang Kape at Balitang Agraryo. Ako day si Arman Sambilad, 31 anyos. Minyo og nagpuyo sa Kabatyol, Masim, Sarangani Province. Sir Arman, puhon, ikaw makadawat na gyud sa titulo sa inyong yuta pinaagi sa Department of Agrarian Reform. Unsa man ni kadako ang yuta nga imong madawat ang titulo ug unsa may mga tanom ang anaa ni sir? Sa pagkakaron nga 2 ka hektarya na akong gitikad karon. Og naay mga kalasing tanom naay saging, mais o kanang mga lagotmon. Kining yuta Sir Arman, unsa naman ka dugay dinhi nga nag-umaka og pila na ka tuig nimong gihulat ang titulo sa inyong yuta? Sa pagkakaron murag 20 na ka tuig. Kay 2000 2005 na ron katong na-applyan na 2010. Okay, so pwede ba nimo sir masaysay sa amo akong paunsa man nailahan ka sa DAR nga mamahimong agrarian reform beneficiaries karon? Sa pagtikad na ko na tung 2010 na ay programa ang DAR sa una nga isurvey ang atong na survey nga area o usa ko nga na tagaan og higayon nga masurvey kini. Naisutan po nimo Sir Arman ang kadugayon sa imong nga pagpanguma. Unsa man ang mga kasinatian nimo isip mag-uuma og paunsa nimo na sir nasulbad ra pod? Sa tinod na ilang ang mag-uuma wa jay ingon nga hayahay permente. Kay ang kalaban panahon, labi na ron nga na usap-usap ang panahon climate change. Nami kani mag-uuma murag scientist na pod kay dili impod isa ra ka tanom ang iyang gitanom. Nagkuan mi og diversified integrated farming association. Okay. Nay bisol, nay balanghoy. Kung nay tinghulaw na mi mukotkot. So maayong buluhaton gyud sa mga mag-uuma ang gitawag sir nga diversified farming.
Kay daghan ang klase sa produkto ang anaa sa inyong kaumahan. Grabe gyud ni ka hardworking ang ato mga mag-uuma ba? Labi na kining mga mag-uuma sa Sarangani. Kani bang yuta Sir Arman, paunsa man nimo maingon nga nakatabang yun ni sa inyong panginabuhian sa pamilya matag adlaw? Sa akong kaugalingon, labi na sa akong pamilya, dako kayong tabang. Kay labi na ron nagkamahal ang paliliton. Ang akong silbi, ang akong mga pananom, makatapal-tapal, may palit og bugas. Labi na kong langgawot mon. Unsa man gyud di ay kalisod Sir Arman kung walay titulo ang yuta nga atong ginaugmad sa karon? Sa akong side pod, murag lisod yun kay labi na ron nga daghang po mo klim-klim sa yuta. Dili gyud nga magtikat-tikal na kana nya na napoy mo samok-samok. May nga tagaan ta og imuha na gid siya para matagaan po kag ayuda gikan sa. Ando na ba kay plano aning yuta sir, ilabi na kung madawat na gyud nimo ang individual nga titulo ani sir? Sa akong plano, daghan kay lisod magayo nga dili pa tong yuta, dili wala pa titulo kay daghan kay magsamok-samok. Ako agyon ta damgo nako nga hatag gyud utang titulo og para mapalambo pa nako akong mag-uma, ang akong uma. So gawa si titulo sir nga imong ginahandom. Ado na ba mga suporta gikan sa gobyerno o ilabi na ba sa Department of Agrarian Reform ang imong nadawat sir kakaron? Isip membro sa lupa, daghan ang nahatag nga benepisyo sa training, mga equipment o kanang mga training nga adto miglang lugar para madungagan pa mo mga knowledge sa pagpanguma. So pwede ba nimo sir ma-share sa amo Sir Arman kung unsay mga benepisyo nga madawat sa mga mag-uuma kung sila magtukod usab og asosasyon o kooperatiba. Di lamang dyan sa Jensan, sa Cotabato, even di sa Sarangani Province, sir. Ang isip membro sa asosasyon, isip sa ako daghan ang nahatag nga kuan nga sa asosasyon kay di man ihatag kung individual lang ka. Kay labi na karon ang kuan sa gobyerno, kinahanglan na kay asosasyon. Unsa may gusto po nimo sir ipaabot sa imong isip mag-uuma, Sir Arman, bahin sa asosasyon or kooperatiba, sir? Sa akong mga kaisip ka farmer, ayaw mo pagduwa-duha og sulod sa asosasyon. Kaya ang asosasyon usa ka dakong tabang paron dili ka ikaw ra isa. Kay ang asosasyon daghan. Dili ka pasagdan. Labi na ang dar mo kuan nimo, mo alalay nimo. Karon nga panahon Sir Arman, unsa pa may mga pangandoy nimo alang sa imong kinabuhi og sa imong pamilya sa ugma damlag? Sa ako lang pangandoy sa akong kinabuhi. Mahatag na tong titulo. Og mapalambo pa na ako ang akong yuta aron dili na ko magkalisod-lisod. Og sa katapusan gyud sir, nako mga pangutana, unsa may imong gustong ipaabot pod sa Department of Agrarian Reform or DAR o bampang ahensya sa gobyerno nga nagasuporta sa imuha o sa inyong asosasyon? Salamat day akong ipabot. Salamat sa DAR. Tungod kay daghan kayo nga usami nga nakita nila nga tagaan nila og focus nga ron mo asinso pa mong asosasyon. Okay, so daghang salamat Sir Arman sa imuhang mapasilamatong pagpaambit sa imong kasinatian isip usa ka Agrarian Reform beneficiaries. Og alang kaninyong duha, si Sir Benji og Sir Arman, hinaot nga mahimo kamo nga inspirasyon sa ato mga mag-uuma aron magtinabangay og maningkamot alang sa usa ka malungtaron og manampuson nga kinabuhi. Para sa dugang kasayuran, sa ato mga mag-uuma sa Jensan, Sarangani, sa Cotabato, Tibok Rayon 12. Bisitaha ang opisina o tutukin ninyo ang official nga Facebook page sa DAR Region 12 or DARPO Sarangani nga gilink sa description sa ubos nga bahin sa ato ang screen. Kini ang Kape at Balitang Agraryo ang inyo ang kauban
sa kasayuran, serbisyo o katungod. Padayon sa serbisyo, padayon nga reforma. Padayon kita, mga kakape at balitang agraryo. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana.